Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga upaw. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kagalaan, ang atong magtatampo si upaw. Kini ako problema bahay na sa kong asawa ba nga hilig kay parsil-parsil. Astang iguan mo ani. Pina, maghilak ang adlaw way parsil mo abot. Awayon ra patag di na to tagang para bayad sa parsil. Probida. Ako ngayang banang nagtrabaho, ay sus, maglabad ako. Aron yung sabtan yun ang akong sugilano, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang mga panghitabo, ha? Sige na ako, upaw. Unang ka mamasada sa iyong mga balabal. Kanta una. Ay, probida sa ning kalaki ni mo day. Ay, maliit ang taon ko. Maliit ko sa kupag-drive. Maliit po kasi mong eskwelahan. Hindi lagi. Usara ka ko kantagot. Pero, day, Jupay, probida. Ay, ibawagin na siyang kwamingaon ko sa iyang kanta. Ha, naanadarab ako nga sugal sa bata pa ko. Magkanta juga. Ha, sige. Probida, ay. Ito na lang, sista. Yay! Niya po! Ay mo to diha, kay kantahan tika. Ay, kani ako kantahan, be. May ni karaan ni kani kanta ni Doi Max Urban. The best you ka pa, upaw. The best you ka. Ana, mas Pedro di background, mas Pedro na ako taon na unsa mo ka. Ay, Mo bitaw. Kay maminaw pas nanik ng bubuti Ito. Sige, Dro, salamat kay Dro. Ano ko dire kay pagtawag ko ni mo dor ko. Basta. Upaw! Oy. Hala? Hala, si Mama Marites. Ito. Nisyaok na sa ding kabuntago. Ito. Dali na, boy! Ma! Mag-utsap ka ta? Mga init na itaw ta! Pagali na mo diha! Oo, sige. Otes! Narami, Tes! Kaon na mo. Itlog na sad, ma? Ang dugay na tanitis pa. Limaho namin ko ano kinawag itlog o. Bukit eh. Unsa baya mo? Kareklamador baya ninyo? Lain-lain ba yung utos itlog nga akong ipakaon ninyo, ha? Lagi. Buntag, sunny side up. Sunny side up egg mo ulit. Utto boiled egg. Panihapon, scrambled. Reklamador baya ninyo. Sige lang, lutuan taon niya mo og laing putahe unyang udto. Unsa man Unsa man na? Sinugba. Ha? Ay! Ano, paborito na ko, sinugba ka lang eh. Yes! Sinugba nga, unsa man sinugbahan ay? Manok o baboy? Dili oy. Unsa man? Sinugba ang itlog. Spaghetti ko lang stick. Tipid kay ni kaon akong asawa taon. Basta kaon ay sus perting tihi ka. Nga unta, wa man taon siya gasto sa among anak taon nga si Jupay kay scholar ni taon sa eskwela taon. Di man gani hatagan og kwarta para pabaon taon. Unya, ang kita na ko sa pamasada isip habal-habal driver, ako yung intriga sa akong asawa. Naglibo ko aning akong asawa, oy. Unya. Abril na yung Rabia. Abi na ko delivery. Unsa? Ingon ko gwapo ka. Kani adto na to nya kani adto ko nahibawa na. Pero ops, nakaluto na kag paniud to diha. Hagbayra. Lakaw, angka na sa misa. Bago balik ka kasi na. Bago sa pugrilo, hasa sandal. Uy, di mo nagikan. Ay da, sa China. Ha? Dito ka China? Mall lang. Bida no kuno sa lang. Ay da, sa La Shopee ni og sa Timotok. La Shopee ha? Oo. Forbida sa Timotok. Timotok. Forbida. May delivery na sa parcel taon. Hunong na taon na ng parcel maritis nung. Bisa maglingkod ka, na yung delivery. Di kwartahan ta, di ta kwartahan taon na yung labaw ng dili ta dato. Ngano, angal ka? Aw, kung mo na mo angal ka, mas may pagmabuwag ta upaw. Masa? Forbida sa nimo. Banga si... Fucking mercy. Gangab as ngole. Bangag ka sa ilong. Wag ka gets na yun, ha? Gibalira. Bali lagi naman bang silo, forbida. Pagkapuhan, be. Kidhata sa ilong, be. Mao na, mas dako og bangag ang imong ilong upaw. Mangidhat good. Oy, di na day ka gusto, ha? Di na ka musugot mo order ko sa La Shopee, ha? Hala sige buwag ta upaw. Char that it's that ko, forbida. Recorded by X Thunder Gaming.
Mao din ni dayon ni panghadlok sa akong asawa ton buwagan ko na kuno niya buya sa damo kon tugngan ko na ko siya more siya la Shopee og sa ganang timutok forbida. Basta tanan laging apps nga pwedeng ordiran ani ako asawa. Unya. Sige na kaon na mo, Jupay, upaw. Palahi tarog sudan. Mao ba? Lahi sa sudan. Buriring na sad. Ririk, bitaw. Alam mo bitaw na dai pero puul sa taon kay na. Bitaw, ma. Ay, antos lang sa mo. Antos mangani ko. Nalimot mo sa panultihon nga ang mag-antos, masantos. Kay wa ko'y plano taon masanto-santo. So unsa? Labaw na ko. Ay, ambot ninyo! Ambot ninyo! Hala naman niya, ay. Ay, may nanuktok kay. Nanuktok sa tahan eh. Parcel na sa siguro ng mama. Ay, abihan ko rin ang pultahan. Ay, kanita. Oy, forbida. Ala, Paspas sila ka mama nimo no. mo bitaw na Pero paspas kayo. og sugoon lingkod ra. Pero nagli parcel paspas gid sa madaog pa silong forbida. Bida dis mama nimo. Ay! Parce... Oy. Dili ko, uy. Kiko ko. Ha? Kiko. Kiko! Oh, Kiko. Kiko, day ka? Oh, Kiko. Kira. Dili Kiko. Ha? Dahil man to Kiko. Ingon man to. Wow, dagat. Ikaw, maday tao ni... Oy, ang turkong tigpakanto. Oh, ako bito. Ingon man to na. Maligya o titiro. Gitlog. Ngutang uno ka. Ah, yes, Ki. Yung Kiki. Ah, Kiki. Dungaw na ko. Imo- Utang ako asawa nimo. Imo ba na? Paupaw ka ng... Okay. Imo asawa. Utang ako 5-6. Arawan ba? Oh, rawon ha. Forbida. Lagi ki ay. Utang ko Arawan. ki, bi. 5-6, arawan. Ano taon ka brites unsa ko na nimo kwarta be? Hilom daw pa, uy, baan mo, uy. Oh, ako sa ba nun ani? Hilom ba? Ako problema na ki. Bisan mo katrabaho si Maritis. Basta pirmi lang mana ni mo habal-habal driver. Imo mo og pumikir. Mo pirma, dili pirme. Oh. Mo pirma siya? Pirma. Ah, pirme. Di ko pirme ano eh. Bahala bro. Pirma lang ki. Di ko pirme ke. Di ko pirme ke. Awa uta 5-6. Ato na ko eh. Hoy, Oh. ayaw pirmahi. Di ba mamutos ko ron og layasan ta mo? Isay! Bangag sa ilong! Wagi ko nagana lagi taon na ako usawa kaya lukon mo dayon kong buwag ko nubi. Napugos lagi taon ko sugot or pirma ko sa ako co-maker. Kautang taon siya. Unya? Ay, sige na mo. Kaon man ang inununang buriring. Ah, Pati sug asin lay ako maui. Oo, bahala ka. Sige, pati sugasin. Sige. kiring anong utang yung ka, Marites, sa unsa tuloy sa kagabitan mga kwarta. Ay, masayod ka raon niya. Probida, no? Kinsa man ron, oy. Ayo. Kinsa ron? Kusa nunok to. Yes, kini parcel na sad. parcel. Lipay kay kadahan. Lipay mo na, dupay ay nga naabot yung parcel. Kabantay dyan ko mama padok. Ngayon da? Uwaga ni parcel mo abot sa puton. Pero huwag na parcel, malipayon kaayo. Hahay! Hahay! Ay, salamat kay ning parcel, Joey, ha? Isang namas ko ma'am no, pero kailan gyapon ko nimo no? Ay, ang tanan nga tig-deliveran ako dinhi na ilhan na suhito na kaayo ko sa La Shopee og sa Timo to. Ari gyud kay buong taon nga putos wis utang taon tungod sa akong asawa kay ang akong kita taon sa pamasada 2 hours parcel mapunta taon. Urbina, dagdag kay maningil sa bahay. Unya? Ayo! Ningil ko ki! Ningil ko utang ninyo ki! No, bitaw sa gawas. Ayo! Si Bertis nagpuupo siya. Ado ulol ko gani be. Atigas! Hoy! Ay, shh. Kaya mo tingog pa. Tama dyan nila si Johnny. Naana sa tiki. Ki ba? Katukod ko nga tipatanto. 5-6 ba arawan? Sure na tao sa gawas ay. Oo. Ayo! Oh. Teka. Wala na mo siya bayari. Gaw sa dito bayari. Hindi ko mabayad. Ano man? Buguag ni mo eh. Nako'y parcel i-deliver ron. Kung mabayad ko niya, wako bayad sa parcel. PSI bangag sa ilong. Mauni kinaya sa kong asawa. Kusog kay mga utang pero muli kayo nagbayad. Kay priority yung tao niya yung parcel. Pero di kayo nga na-practice siya. Mauni kinaya ang netabo nga na-practice siya.
Kapuyas biyaya eh. Pau. Sige na, Pau. Sige, Dad. Aon na. Tinuwa og kinilaw. Oh, kalami, anak. Abrihan na itong tabot sa alam, sabi. Uy, buliring mo lang yun eh. Pero gituwa na. Kanya na pag kinilaw. Lami na. Paliti taon tayo. Sudan ito berarti so ibig daw. Lato ko na buliring. Di mahimo. Uy. Mano man. Iguran ng kwarta para bayad sa kung parcel na mo abot ron. Sus. Paita biyan yung parcel-parcel, oy. Dugay na, bukong panit na lang tani. Labahala ka na eh. Kapoy ni mo. Ayo, Mary. Yan, parceli mo, ma'am. Yes! Parcel! Parcel! Abihan ko na yun ang puntahan. Parcel! Ay! Parcel! Parcel! Bayan na ka. Parcel. Sakpan, ambi bayan, ambi bayan. Ki, ikaw lagi ni Ki. Basta parcel, abdi kay kang bayad. Pero arawan mo bayad, sige ka tago-tago. Ah? Recorded by X Thunder Gaming. Sapot kay Mayo kang asawa itong higayon na. Liman ka, kami may nabuthan. Akong anak taon si Sapot. Ma, Sa? kanang gay ko kwarta mapi kay palit ko project naman sa eskwelahan. Paraw naman tingin ka, Jupay. Uy, asa mo ko kwarta ihatag ni mo? Kung magkano kay kwarta para ibayar sa kong parcel? Nya, saan man ako among project? Ay, kung labdaan na. Kay laban na kaya kong o. Katong na upalit ang imong project o buhay kwarta-kwarta. Pagkatun sa bayad ang nang imong parcel, mga way kwarta-kwarta. Paya! Ano itong bada ka na kay da? Ha? Ato bang sa bungbong? O gipaon sa bungbong ang imong o nga magbarog og 5 ka oras. Dali! Ma, Pagdali lagi! lagi. Uy, kung gilaki-laki kay punan ko pa na imong silot niya. Ma, Musuot sa kwarto ha? Bantay mo to, inikawas na kung wala ka din ha? Bantay ka lang gina ko. Hoy, bay. Baro ka na, ipaunin mo yung uso mo. mama ay silutan ko pa. O nga naman. Sapot na sa mama, kay huwag may kwarta para bayad sa parcel niya. Sobra yun ang pag-antos batasan na ng imong inahanda. Pa, masuko na sa kang mama. Oh, masuko na ko. Ay, kabla ka. Nigigil na ipakita na ko 15 yung pao. Kung mauna masuko! Kana ba kanagid pa? Kanang ipakita jud ni mama ang imong pagkapadyo di pamilya. Yes, Pay. Asa siya? Nasa kwarto ay. Diyan ka na. Sunod ako. Hala, yes! Thank you, Lord. Thank you. Nakamgo na gud si Papa Upaw. Lipig siguro kasapan gito niya si Mama Marites. O di na ko masilutan. Yes! Saan ka? Nganong ginaan na ito ni mga ito anak, Marites? Hala, kaisog ni Papa. Yes! Sugod yun pa, sugod yun pa. na ito anak? Nga si Jupay, nga buhutan, magkana? Nasuko ka? Ang gusto Suko ko! Unsa man? Gusto mo na ako kasi gusto mo maka? Nagbiyaan mo! Gawas dito! Basi, gawas! Hala, hala. Sugod si Mama Marites. Sa man kay may tapo roon. Nga Jupay. Pa? Eh, Pa? Hala, di pa man gud na nimo imong usa bongbong. pila ka oras imong silot? 5. Ako na po, ka oras na eh. Pangag sa ilong. Mao ni problema na ko sa asawa. Isog kayo niya pero may taon hulgaon nga biyaan taon man niya. Buwagan makanin ako. Ito kabagi ko niya ati Prisby. Saan buwagan niya ako? Bam. Saan bam? Buwagan ganin ako. O saan? Kung kamoy pasulti hospidero. Upaw. Hello Lord! Thank you Lord! Sonay! Thank you. Ate Pres! Okay ang sender dato kadlawa. Akong sinder si Upaw Ate Pres. Pau. Upaw. Nga, kanis Upaw Ate Pres. Kuhan lang, kanang iyahabang asawa. Ako sukay order Ate Pres. Ah, Order talaga parcel. Shopee shopping. Ano sana? Shopee? Lazada, Parcel, Shopee, Lazada. Ay, Shein. kadang Shein. Ano sana? Shein. Shein. Oh, napa. Napay Timo. Timo. Ginagawa daw ba order? Grabe kaya Ate Pres. Mangutang pagkwarta. Bisag unsa na lang. Unya kung ano na bang Upaw, ino na ba tao na yun si Upaw nga, buwag ta. Sige, layas ko din eh. Pauli ko sa ano. Ano na ba na yun Ate Pres? Biyata mo. Saon taon niya. Di man siya makaapong. Di sa kapugong? Dili siya ha? Di sa kapugong sa asawa, di sa kapitol. Mo lagi. Hindi mo siya tayo mo handok na. Ha?
Halo mo rin kadaot kay naandan man siya. Naanda lang. Buwagan man. Luoy kayo. Ug iyang inon aron matagam. O sige, lakaw. Bitaw no? Oo. Nauna lang. Suwayan na to kung mabuwi ba ka. Oh, tinauna. Bili lang sinay. Kami lang duwa. Mao. Oh, kita ta disay sa Diyos kamo lang duwa mga anak ron. Dan Pedro. Tapos disay sa Diyos sa. Bago sa ato ika. Tambag na to. O ari ka diri sa New Testament sa Colosas 3 versikulo 18 ngadtos 21. Kamong mga asawa magpasakop kamo sa inyong bana kay mao kinaing-angay ninyong buhaton isip mga magtotoo sa Ginoo. Kamong mga bana higugmaan ninyo inyong asawa og ayaw ninyo sila pasakite. Karon kaning una na kong ibasa, angay kining buhatos asawa nga mosunod siya sa kabubuton siyang bana. Kini dinigingon nga kamong mga bana higugmaan ninyo inyong asawa ug ayaw ninyo sila pasakite. Kaning iyang gibuhat nga pagbadlong mao kini pagpagkita nga dunay sa higugma siyang asawa kay kuwa pa siya may higugma siyang asawa. Iyan ang pasagdahan. Kasi nga natong sinder si Upaw. Upaw, gipakita gini mo imong gugma kay imong gibadlong ang imong asawa. Padayuna ka na kay kuwa pa kay gugma imong asawa. Imo ning pasagdahan imong asawa murag iro bahala ka sa punta bahala sa iyang buhaton. Apan, budis og tas unahan. Mga ginikanan, ayaw ninyo palabihi ang pagsilot sa inyong kabataan. Kay basin unyag mawa ang ilang tinguha nga mubuhat og maayo. Karon, ipapiob niyang utos bumbong sa iyang anak. Tarong mo na. Bitaway. Ipiodi mo utos bumbong. Dinang balik ako na pa ka ha. Oh, yo. Naingon nagsantos ba? Oh, murang gingon naman dire nga ayaw palabihi pagsilot sa inyong kabataan. Oh, mao to ni Alma iyang Papa Bam. Isog-isog pag gawa sa kwarto siya pila imo hang silot dak sa kauras ako napukuras. Dili na mahimo. Dili na mahimo. Ayaw din. Dili. Kanang imong asawa, ikaw goy na trabaho. Bisag na butang nato pananglitan, ikaw wa trabaho. Imong asawa mo nagtrabaho, so siya mo tag-iyas kwarta. Ikaw ra ka gibuhi ka ra. Dili gapon maong iya, ha? Dili gapon mo ka. Wag tuo ang waldas niya sa iyang kwarta. Niya iyang anak inanaon pa ultimo pag-eskwela sa iyang anak dili pa niya akatahon. Oh, dili ay. Madlunga ka na siya. Katong gingon Brazil, wala ka plata. Mao gyud. Ay pa na baon ha. Ay pa na timo bahalat siya. Pada dilambam ka tumong kamuti o. Pada. Napsin mo kami. Nag-uol si Kwan yung taga, oy. Ano man. Nadamo ko kung gabi sa akong boyfriend. Wala naman ko magparamdam. Wala ko na siya may gugman ako. Dapat pa na nito naman doon. Kung ako ang puzzle, tihon.